Awa ni Batani, tuga-tuga manggugdit. First date pa yun. Pre, musa man ni si Junjun. Alang ano, nag-date, yaway kwarta. No, ang good mo. Naas yung mata. Musa man po dahil problema nga first date. Niya pagkauman kay magilakila kung tanong sa day. Nga ni ang naitabo, oh. Ala, babe, thank you kayo karon ha. Na-educate tayo para sa kuha. Basta ikaw. Sure. Uy! Nay ko ano? Tara, babe. Ngayon ta. Tara ta. Ano po ni mag-uyab po? Kuripot rabay ka ni si Junjun. Parikoy! Ay, parikoy. Papalita ko niya, bing. Sa mga baligyan ni mo niya. Dingdong o guys water. Ha? Dingdong ug ice water? Oh, aralangan. Mura mo ganay palito ni Junjun, very good. Ha? Babe, practical naman ta karon. Kakoripot po sa kong uyab, uy. Ah, sige na, sige na. Lingkod na, lingkod na. Oh, tara parikoy, oh. Mga suwatero na bilhin na. Unsa naman ka oy? Maura na, babe. Ay, nagreklamo diha. Oh, tulo na. I love you. Kuripot gyud. Oh, tubig. Para di ka matukan. Ay, hindi na yan. Hindi, kay kami. Ay, hindi na yan. Kalasgaw ning bataan ni. Isa man pwede dili malain na nga babae, dingdong nya suote. Siyempre malain jud yung first date pag day. Mau gani, no? Kuha, pag tindahan na malit. Ay sa nakita po na ko nitong naging adlaw ba. Nay kauban. Isa man to chika to, mura man tong sudako. Usay sudako. Iya, mong gutong uyab. Babe, dilit na mag-taxi. Init mo kayo. Gusto kong aircon. Relax lang diya, big. Uy, tarong ba? Gusto kong aircon na. Di ko mag-motor single ha. Relax lang. Lagi ako rin bahala si Muha. Pantay ka. Boss! Oy, boss. Saka na, boss. Oh, tama na. Tama na. Para asa po ni babe? Basta, basta. Anak lang. Ayan na lang. Ah, na, boss. Sa downtown, boss. Ah, sige, tara, tara, tara. Iya, boss. Dili lang, boss. Di lang kung magpa-downtown. O, dira, boss, no. Isa na. Huh? Sara? Yati. O, sige, sige. Sige na, babe. Sige na, babe. Okay na, babe. Okay na. Okay na. Pilapil mo sing kabuang ba? Kabalo, bitaw nagtipid ta. Ay, naghangal ya. Oh, basta gusto ko, pre. Basta gani na uyab gani. Praktikalan, no, Juda. Ilom na ko diabe. Nalan di karon. Sa praktikalay nga. Basta gani uyab niya, first date pag yun, dapat imo yun ang gastuhan. Mo ni problema niya, pre, kay dagan kay loan ba? Mga online loan, kumpleto. Magilom ba kaya pati ka mo lang. Sunod, pre. Di na ka dapat pangutang. Labo na karoon na kay uyab. Dili ka magkinoreport. Magulon, pre. O di ka mo bayad. Ikaw ma problema kay mo dako ang interes ana. Mauman, kunya dapat kanang imong mga utang, magtrabaho kay nay nagbayad. Nya lesser lang dapat imong mga expenses ba? Husto, husto. Nara ni mga panuhakaw. Wapan ni kabayad sila mga utang nga isda sa guwaba. Wawa lang ito. Dapat yung mga utang sa guwaba. Ha?